One. Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuonan nako diha sa Ginoo. Nalipay na sad ako kay nabalik na po ning ato ang programa dinhi sa Angyanong Mga Pulong. Kini niya nga ato ang video karon i-upload nato ni sa paghuman ani nga atong video, i-upload nato ni dito sa akong YouTube channel nga nga Jesus Dual Nature Vlog. Kung mahimo tuon sab ninyo kini og kung mahimo i-like po ninyo ha. So kining Trinitarian Jesus Dual Nature Vlog igsuon ko usa kini ka mga doktrina nga ni ang doktrina gyud ani mao nga universalism nga ang tanang tao puhon maluwas. Ang kontra lang sa Ginoo ang atong sala ug ang yawa ang mga demonyo dili na maluwas. Mao na busa kini matawag na ako nga nganong dasig ako kay bisan asa mo mag research kinira ang muingon nga universalism nga klaro gyud nga walay labot ang mga demonyo satanas ug ang atong salaraman. Kay ang nasikat nga mga universalismo nga pagtuo nasikat ha nga nailado gyud nga ang uban dili maganahan kay apil man ang demonyo. Pero niini nga ako unique kini. So, igsuon ko, ang atong pagasikutan kini ha, welcome kamo tanan ang kadtong bag-o nga akong mga sumusunod ani nga ato ang YouTube channel. Kaning nganong giingon ako ni nga Jesus Dual Nature. Kay tungod dinhi gitawag na ako ni ang akong kuan doktrina gitawag na ako Jesus Dual Nature Theology. Nga ang buoti pasabot si Kristo duha ang iyang kinaiyahan. Gitawag siya nga Son of Man, sa to pa anak sa tao. Kay ngano nagpakatao man siya diha gyud kang Maria. Tinuod siya nga Dios. At tinuod siya nga tao ha, nga sama nato. Og ang usa gitawag siya nga Son of God. Kay ngano nga Son of God siya? Kay siya balaan nga espiritu. Diyos siya. 100% siya nga Diyos. Apan, igsuon ko sa iyang pagkatao, nga nadual nature siya, tungod gano, kay gibiyaan man niya ang iyang pagka-Diyos. Okay? Mauna nga namatay siya. Pero ang iyang espiritu, dili bulag na sa iya. Kay ngano, Trinitarian ako, igsuon ko. Trinitarian ako nga, ang akong pagsabot, ang Trinity, tulo ka gitawag nga persona ngani dili gani tatawagon nga persona kay ang Dios dili na tao, dili na person. Okay. Sige lang, duha nahimutan kay napakatao man si Kristo, nahimo man siya nga anak sa tao, anak sa Dios. Mao na nga ang nagpadala kaniya gitawag niya nga amahan. Nahimo lang siya nga amahan tungod kay ngano nagpakatao man siya. Okay? Mao na nga iyan ang gitawag nga amahan o kay Trinity man ta. Ang Dios pod nga espiritu usa pod na og ang usa gyapon nga Dios og siya mismo nga gitawagan ni nga pulong di ba sa John 1 nga siya nagbuhat kauban sa Dios. So pulong siya nga man pagabot sa bersikulo 14 anang John nahimo gayud siyang tao. Okay? So igsoon ko ang kinatugbukan nga pagka Dios ang usa ka Dios igsoon nga Trinity ana sa kang Hesus pagkatao. Okay? Kaya ang Diyos dili yun na siya tao ha. Omnipresent na. Walay lawas na. Igsuon ko. Pero naa siya gahom sa pagpakita bisang unsang nga matang sa mga physical. Pwede siya mahimong angel. Mahimo siyang magpakita siya nga tao yun. Pareha atong sa Genesis nga nakigbugno pagani siya kang Jacob. Pero daghan paagi nga daghan mabasa nato nga nagpakita ang Dios nga nagpakita usab ang Dios og kanang kalayo di ba kang Moses og ipangutana nga kinsa imong ngalan gingon I am so mao gyapon sa bagong tugon sa pagbautismo ni Kristo na makita nato hibaw-an nato nga naa gyapon ng Trinity ang tingog nga mauna nga akong anak o katong salampati
Sa ato pabuti pasabutan na igsuon ko nga ang Trinity dili gyud ingon nga tao. Ang si Kristo ra ang nahimong tao nang makita igsuon ko. Amen. So ako nag-introduce ang aron mo masayod og kini nga akong ipaambit ninyo igsuon karon magbase kita ha. Kini topic ko na ako karon mahiskot kita kung unsa ba gyud ang purpose nga gihimo man ka ang tao. Okay ha? Kaya ang Dios dili tao. Ngano man nga nagihimo man ang tao unsay purpose ana. Og kini nga ako ang akong paghisgutan karon igsuon ko ngining purpose may bawan nato nga mao di ay ang iyang purpose kay ngano aron di ay niya luwason ang tanan tao. Amen. So kini paminaw mga igsuon ko kay ato ning batbaton din niining ato dirita sa atong Biblia. Okay? Okay. Atong basahon Bag-ura ba ning ako ang akong tablet nga Bible. Dirita sa Genesis igsuon ko. Mag-una aning ato ang atong basahon. Dirita sa 26 sa pagbuhat gyud sa tao. Kaya nga atong tema dire nga unsa ba gayud ang Dios? Unsa ang purpose nga gihimo man sa Dios ang tao ug diri maghisgot kita sa Trinity samtang ako magkomentaryo niini. Okay, komentaryohan nato igsuon ko pagkahuman ani mo adto ko sa Hebreanon 2 dito na ako na yagyagon igsuon ko kung nga ang universalism nga ako ang pagsabot. Okay? So direksyon ko nagingon diri sa 27 nagingon diri o gibuhat sa Dios og maingon ang Dios sa 26 sa bersikulo 26 sa Genesis 1 sa sinugdanan og maingon ang Dios buhaton nato ang tao. Okay. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon nga kasama nato og mga buot siya sa mga isda, mga sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kakahuyan og ang tibuok nga yuta og sa tanan nga nagkamang sa ibabaw sa yuta. Sa ato pa gibuhat niya ang tanan mga butang nga pisikal pagbuhat sa sinugdanan man sa Genesis gibuhat sa ikaw nung kadlaw ang tawo niyang gibuhat maghimo kinag tawo na karon ang pangutana ana usa man ka ang Dios ngano ning imuman siya nga maghimo tag tawo kinsa man ang katapan niya na dagan mga pastor o kanang mga grupo nga dili mo tuo nga sa Trinity kay moingon nga na ang katapan sa Dios anghel dili na mahitabo nga anghel igsuon ko kaya ang anghel dili sama sa Dios kay ingon sama nato o wala mo ingon nga kay lahi na ang anghel. So diha makita nimo uy nganong tawo nga usaraman igsuon ko mao na nga akong gingon ang pagsabot sa Biblia kini nga pagkasulata ining baron mo masayod igsuon ko nga ang Biblia halos ang Biblia gikan aning Genesis sa pag-create sa kalibutan sa Ginoo hantod sa pinadayag halos kini igsuon ko mga figurative language and symbols. Okay, gani ang pagkatawo ni Kristo mo sulti sa kadagaran mga parables na mga sambingan sa to padili yano busa nga ani ang akong tulumanon ani ining tulumanon karon nga ubos aning Jesus dual nature gitawag nako ang yanong mga pulong kay nga diha anang John 16:5 na ko gikuha 25 John 16:25 makita niya nga magistor na siya sa yanong mga pulong. Sa iyang panahon wala pero karon nagistorya na siya sa yanong mga pulong gumikan sa mga Kristohanon nga mga pastor. Okay? Pero ang nakasubo lang kay wala man nila ayuha ang interpret nga to sa espirituhanon. Busa kini igsuon ko interpret na ko kay Bible comentarista ko. Interpret na to ang physical nga dili yano himuon na to nga yano. Okay? So padayon kita ning akong giingon nga mahisgutan na to ang Trinity. So diya makita na to na ikauban ng Dios. Kung moingon mo nga kay Elohim na siya. Ang Elohim anang kung sa Hebro ang God diri sa Hebro, ang translation nga to sa Hebro Elohim, plural na. Gatawagan ni nga Godhead ang pagkabalaan. Ang Dios
ang Trinity ha, tanawa atong usbon. Ang Trinity tulo ka persona, okay? Nga lahi-lahi ha. Dili kay mao ra gyapon ang amahan, mao ra gyapon anak kaparehaan ng kang kibuloy, ka mga modali simbyo. Dili na nga mga gitawag oneness. Oneness ako pero three distinct na lahi ang amahan, lahi ang anak kay Espiritu Santo o nga na dili bulag sa usa ka Dios, sa usa ka spiritus, usa ka essence nga gitawag gani usahay nga Godhead. Amen? Usahay gitawag nila hypostasis o in English gapo na. So, dili bulag ha. Kay nga no, sama sa kong gingon omnipresent ang Dios. Okay? Espiritu dili makita. Okay? Mas dako pa ang Dios igsuon ko sa iyang gibuhat nga universo. Okay? Dili na siya si Kristo lang ang nahimo nga para nato. Hindi usab-usab nako. Ato na ha. Kaya dili nabasa nato nga giingon nga magbuot siya sa tanan mga butang. Gihimo kay ang Dios igsuon ko nga tinud ruler na nga sama sa iya. Dili kini nga dagway kanang pagingon nga dagway nga hitsura. Dili ni kay ang Dios wala hitsura na igsuon ko. Ang buti pasabot nga himo na tong Dios sama sa atong dagway. Buti pasabot na kinaiyahan sa Dios ang iyang himo niyang physical nga tao gikan gani sa yuta sa abog sa yuta ug himo niya kini giumol niya ang tao nga himong tao ug gibugahan niya sa iyang espiritu nga gininhawa kay aron siya mabuhi og kini nahimong kalag tinuod ang Dios dili kalag na siya igsuon ko ang Dios espiritu na lahi ang espiritu lahi ang kalag kay ang kalag mamatay na kay nga no tungod sa dugo mao bitaw na ang mga mananap kalag gihapon na ug ang kalag mamatay. Okay? Kung masampungan ang ikang espiritu ang imong gininawa ana patay ka sa physical. Pero lahi ang espirituhan nga pagkamatay. So kung ang espirituhan ng pagkamatay, bisang ka na ginawa, patay ka sa espiritu kung wala ka diha kang Kristo. Amen? Ingon na ang atong basihan. Sa to pa, gihimo ang tao nga magkaron paghimo kuno sa tao diri ato ning basahon. Basahon nato ning ang 27. Ari, nag-ingon. 28 na. Og 27 og gihimo sa Dios ang tao sama sa iyang kagalingon dagway sa dagway sa Dios gibuhat niya sila lalaki og babae sa iyang gibuhat sila sa to pa naglisod ako og translate ani sa paglitok ani kay nga ano ni kanang diliyano nga pagka translate kay nga ano kuan man ni siya usi tawag ani King James Version. Binisaya ni siya nga kinaraan nga pagkabinisaya. Pero boy no, makita nagihimo kuno niya ang Dios sama sa iyang dagway lalaki ug babae. Kakaron kung imong literal. Kay gihimo sa dagway kung ang dagway nga Dios nga makita nga sama sa inyo ang pagsabot ang kadaghanan. Nan unsa jura sa Dios? Bayot o tumboy? Kay lalaki ug babae gihimo sa Dios ang tao sama sa iyang dagway lalaki ug babae. Okay? So diha din ako mapalabihan na ako na ang pagkuan sa Trinity para di mo maglibog ha. I-review ra ni ako ang kuan sa akong YouTube. So ang main purpose mao gyud ang atong kuan ang main purpose ani ako gihayag ang ruler pagka magbubuot sa tanan butang. Okay? Kaya ang Dios mao man na naghimo siya magbubuot siya sa langit ug yutan tanan nga siya ay naghimo. Pero gihimo niya ang tao nga physical nga pareha sa mga butang nga physical. Amen? Dili kay ngon nga ang iyang manduhan nga mga physical nga espiritu lang siya dili kinahanglan nga ang tawo nga yang himuon nga magbubuot makita sama sa mga butang nga mga mananap. Okay? Ang mga kalag iyang gimanduan. So hala adto ta sa igsoon ko sa ato hagapong Biblia dirita sa usa nako ka Biblia. Okay? Kanang maayo ning kay yano ning pagkasulti kay Good News Bible ang akong gigamit. Okay. Dirita sa kuan kini na ha. Timani ha ang akong ingon kaniha ninyo nga ang purpose ha unsay purpose nga gihimo man sa Dios ang tao. Okay. Ngano man gihimo man sa Dios ang tao.
unsa man ang iyang main purpose. Okay. Okay. Dirita sa Hebreano 2. Okay, Hebreano 2. Sa verse 6, versikulo 6 ta magsugod. Okay. Mas maayo pa. Okay, kinamaw na ni. Versikulo 6 sa Hebreano kuan. Gingon hinuon kuno sa usa ka bahin sa kasulatan, O Diyos, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Gitagad mo man siya. Unsa ba gayud ang tao nga mag-amuma ka man kaniya? Okay, tao Unsa ba gayud ang tao nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya nga makadyot, nga ubos lamang sa dyutay sa mga anghel. Tanawa, labaw kita sa mga binuhat kay espiritu. Tanawa, ang tao, physical, ang anghel dili na makita. Apan, sama sa kong gingon, pareha ang anghel sa Diyos, nga pwede siya magpakita, ang anghel. Oo. O ang anghel, wala na ingon nga lawas. Okay. Pero ang diferensya lang ang Diyos o ang anghel, nga dili makita. Ang anghel, ang Diyos nga dili makita, lukop niya, dili mo travel. Kay, nalukop niya kay omnipresent na, dili man pareha sa ang mga espiritu nga mga anghel, dili na mo travel na siya. Maumitaw nga na ay uban nga himuong pako ang anghel, ang itsura, para aron ning non nga mo travel na sila, mo silang tao, unsa na siya diya nga mga butang. Mao nang lisod ang Biblia kung ikaw literalist nga sama kang Nicodemo nga nangutana kang Hesus kung unsa ang nga matawo pag-usab, ang iyang pagtuo nga physical nga matawo pag-usab nga muagi sa pagkasa inahan na hindi ka kasabutan kay ngano literalist ka. Busa igsuon ko biyay na ang imuhang pagka-literalist. Kay atong mubalon ang mga physical nga butang ngadto sa yanong mga pulong. Okay. Padayon na to. Gibuhan mo siya sa mga Diyos sa ubos lamang sa dyutay sa mga anghel. Gihatagan mo siya himaya og lungog nga angay lamang sa hari. Uy, hala. Tanaw magbubuot. Kung sa hari di ay na. Hari di ay ito ang purpose. Himuon nga hari aron magbuot sa mga tanan mga butang og ang gitunong nga naigsuon ko kinsa si Jesus mismo atong basahon na di ay gihimo di ay mao di ay na nga ang propesya na himutang ang propesya to kay pagkasalan ni Adan og Eva ang naggahom na sa tao ang yawa na. Okay, karon gipalayas na ug unya niya na kita nakasalaan tanan og kinahanglan ipadala ang usa ka manluluwas nga mao si Jesucristo nga pareha nato aron pakamatyan dito sa krus. Okay, naguna nato. Okay, atong padayon. Pagsunod igsuon ko kay diri gamay na lang ang atong oras, dili man ni kabot og oras. Mga pinakataas lang nga 30 minutes lang ni. Okay. O guhimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Giingon sa kasulatan nga gihimo sa Dios ang tawo nga magbubuot sa tanang butang. Busa naglakip kini sa tanan. Tanan ha? Okay. Apan karon wala nato makita nga ang tao maoy magbubuot sa tanan mga butang. Wala pa gyud kay ngano wala pa man si Kristo. Nga mimbalik. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadyot na himong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios hatag kaniya ang iyang kinabuhi alang sa tanan. Oh, wow. Nahimo siya ubos sa anghel kaya ang anghel dili mamatay igsuon ko. Bueno moingon ka ang yawa mamatay ba na ay patay na daan ng espiritu. Pagkasala sa anghel nga mga tarong na kay Lucifer man na siya namatay sa espiritu ang yawa tungod sa sala nga mao nang kinaiya. Ug ang kinaiya sa yawa na ambit ni Adan tungod kanang gitawag nato nga gisimbolohan nga pag-ila sa kahoy sa dautan og maayo kana dili na nakaon ni iba nga gihatag ang Adan kana dautan na nga kinaiya sa yawa nga mao nang sala nga na ambit sa tanang tao nga mao nakasala. Amen. Namatay ang tanang tao sa espiritu. Gawas lang nga pinili sa Dios. Amen. Okay. Okay. Diri iyang gipakamatyan ang tanan mga binuhat kitang tanan gipakamatyan dito sa krus. Okay. Apan karon wala nato makitang tao nga mao'y magbuot sa tanang mga butang. Apan nakita nato mao si Jesus nga sa makadyot na himong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios hihatag niya ang iyang kinabuhi alang sa tanan timani grasya.
Ang grasya igsuon ta dili atong buhat na, buhat sa Dios. Ang kaluwasan sa kamatayon igsuon ko mao na matingala sila nga grasya na, dili atong buhat. Kay kitang tao wala tay gahom. Igsuon ko nga kay patay kita sa espiritu, wala tay gahom. Igsuon ko busa si Kristo gipakamatyan niya ang tanang tao ug siya nabanaw nga ang buot ipasabot sa iyang pagkabanaw ang tanang mga tao igsuon ko puhon, mabanaw puhon. Kay iya man gibuntog ang kamatayon pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pagkamatay niya dito sa krus ang tanang tao namatay uban kaniya. Naa sa Juan 12:32-33 ug sa 31 anang 12 si Satanas nga nagari gipapahawa ana judgment, first judgment. Og ang tanang tao sa unang paghukom ang tanang tao namatay uban kaniya. Og sa iyang pagkabanaw ang mga gikan kang mga matarong gikan kang Abel, kang Enoch, kang ang tanan nga mga balaan nga mga pinili sa Dios sa Old Testament na banaw sa espiritu sa Dios sa pagkabanaw sa niya sa ikatulong adlaw. Naa na mabasa igsuon ko sa Mateo 27 nga giingon nga nainlinglinog nangaliki og nanggawas ang mga patay nga ang mga balaan. Igsuon ko dili to literal nga ninglinog nga nanliki atong panahon na sa Mateo 27. Og dito na mabasa nato sa episode sa grasya igsuon ko nga ang mga nga kita mga magtotoo. Ako na lang unahan, kita nga magtotoo at tuwa na gani kita naglingkod sa tuo sa Dios sa episode 6. Makita nimo nga to sa utso nga kana wana grasya gyud na siya. Kay nga no sa imong pagtuo kang Kristo gihatagan ka sa Espiritu Santo o kita buhi kita sa espiritu pero sa lawas karon igsuon ko ana pa ta sa kamatayon. Busa ang pagsulod sa gingharian kinahanglan naanay kondisyon. Pero ang pagkamatay ni Kristo igsuon ko walay kondisyon na. Buhat yun na niya kay wala pa kita matawo agbayaran na nahuman ang kaluwasan dito nag-ingon siya it's finished. O sa finished na. Pag-ingon niya natapos na og namatay siya. Kaya nga natuman ang kining giingon nga pakamatyan niya ang tao. Apan ang good news igsuon ko na banaw. Mao lang maayong balita. Di ba kung magbasa mo sa 1 Corinto 15 sa maayong balita nga ingon ni Pablo, namatay, gilubong og nabanaw. Maayong balita kay ang pagkabanaw ni Kristo buti pasabot. Maayong balita kay walay bisag usapon nga ilabay dito sa giingon nila nga linaw nga kalayo igsuon ko. Amen. Di ka mo imin igsuon ko kay imong pagtuo nga patiyabawon hantod sa agton. Kaya ang inyong pagtuo nga literal nga kalayo na ang impyerno. Dili igsuon ko ang impyerno ug ang langit kuana kahimtang na igsuon ko. Og ang impyerno kahimtang na pagkasalan ni Adan ug Eva impyerno nga atong kahimtang og kini nga atong lawas kining kahimtang nato dinhi sa kalibutan impyerno na nga kahimtang pero sa atong espirituhanon nga kahimtang ana ta sa langit sa espirituhanon ha kay nausa nga atong espiritu sa espiritu ni Kristo. Apan ang dili magtotoo ana pagyapon siya sa kamatayon pero ang good news kay puhon banhawon sila. Amen. Dili ka mo amen. Pero katong mga abarigunaw na mo amen gyud ani. Okay. Ang Dios mao'y nagbuhat og nagpalungtad sa tanan butang. Butang ha tawo ni ang gisgutan ani. Ang butang ang konteksto ani pwede bihapon mga mana pero ang tanan nga mga gihimo sa Dios pero ni nagconcentrate ang konteksto ani sa mga tao. Husto gayud siya nga magpaghimpit kang Hesus pinaagi sa pag-antos aron makaambit sa iyang himaya og daghang mga anak kay sa Hesus mao nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Amen. Siya kita karon igsuon ko po sa kita nga mga magtotoo kuan na good news nato mga pagtuo ang kadtong mga makasasala karon nga di pa magtotoo kag Kristo nag-antos pa sila sa sala. Okay, pero moingon mo ikaw brad wala di kay sala ay na akin niya pero dili na tawgon ka igsuon ko nga Kristohanon nga makasasala kay ang balang espiritu nagpuyo nimo bisan ka nagsigig pakasala balaan ka atubangan sa Dios kay gihugasan ka kanunay sa dugo ni Kristo. Amen. Ang katong mga dili magasa na siya nasa pa siya sa kangitngit o nga nagantos sa sala. Okay, hapit na tamahuman igsuon ko kay kuan mga napatay nga 10 minutos pag ani. Okay, asa na ko dapit? Diri na ta sa 11. Kay sila nga gibalaan og ang nagbalaan kanila
may usa lamang kaamahan, usa ha, ang amahan ha. Ayaw ing nang amahan, maurag hapon si Kristo. Sama sa mga Oneness, pareha kang kibuloy, alam yung mga Pentecostal. Nili na, word na, nga pagtuwa, ayaw magtuwa ng, maayo na lang kay, na ingunana si kibuloy ron. Gisilutan, ayaw na magtuwa na. Maayo na lang, kay kung wala mapriso si kibuloy, basig madani pa mo. Pero wala mo masayon nga, bayar ako nagsigig warning ana sa mga ninyo ayaw magtuwa ng Oneness, Trinitarian ko, igsuon ko. Okay? Kay sila nga gibalaan og ang nagbalaan kanila, may usa lamang kamahan. Dili duha ang Dios, dili tulo ang Dios ha. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsoon. Tanawa dili lang kayang igsoon ni Jesus ang mga magtotoo. Hasta katong dili magtotoo kay nausa sa dugo ni Kristo. Gipasaylo sila kay mabanaw sila pohon. Pero kita igsoon kita ni Kristo sa espirituhanon nga kanang kay kini ang pagsulod sa gingharian dynastic kingdom na. Kung magpadayon ka hantod sa pagbalik ni Kristo kay naa ang paghukom na akarato. Kitang mga Kristiyan igsoon ko. Bisan kita anaanay naanatay eternal life tungod sa espiritu pero ayawing na kay magpatuyang ta kay ngon nga luwas na ta dili igsoon ko. Kay ngano kung magpatuyang ka ang espiritu nga gihatag sa Ginoo mawala og ikaw mamatay gihapon og balik sa espiritu. Apampon sa pagkabanaw igsuon ko ay siyempre mabanaw ko pero ayawing na nga ilabay na sa impierno. Muday kang tanang tao kang Kristo sa iyang gibuhat igsuon ko. Pero duha ka klase ang tao pon. Ang kadtong matinumanon nga gitawag nga mga anak sa Dios gayod igsuon ko. Nagpabilin mao nay musugat kang Kristo og kanang gitawag musakgaw kay ngano mubalik din dayon dili kay mo atul langit. Mo ani kay aron hukman ang tanan tao. Ang paghukom igsoon ko dili na ingon nga ipanglabay. Buti pasabot kung imong basahon ang tibuok Biblia sa Jewish mindset, ang mindset sa Hudiyo, kung naay naghari kanila sila diri luwas. Okay? Pareha ng paghanin ni Kristo giharian sila sa Roman Empire, ang ilang pagtuo dili sila luwas. Kung sila'y maghari, ay na, harian nila, ang mga kuan, ma-slips na po sila, ang mga tao ilang harian na, sila ang tinuod nga, nga luwas. Kaya ang tinuod nga kaluwasan igsuon, arang kanila igsuon ko sa mga Hudyo, hari ka, dynasty ni, dynasty kingdom, mga anak kita sa Diyos igsuon ko. Si Kristo nga itong kamagulangan nga sa pagkaanak sa Diyos, o kitang tanan mga igsuon ta. Pero sa pagkatawo ni Kristo nga pagkasanog man nga gipaduguan niya sa dugo ato agyapon na igsuon po si Kristo. Sa ato pa mao nang gitawag nga ako nga dual nature. Pohon igsuon ko duha ka klase po ang tao ha. Duha ka klase po ang tao nga maluwas. Ang mga matinud-anon nga mga Kristohanon mahimo silang hari o maghari uban ni Kristo ang ilang pagharian tanang tao nga niya sa kalibutan nga maluwas tanan. Igsoon ko, maura nga kung giingon nga walay bisag usa nga tao nga nabuhi igsoon ko bisan sa mataw pa puro na naluwas na igsoon ko kay bayan na tagiluwas dito sa krus more than 2,000 years ago og natapos na og mao na igsoon ko nga dili ta magol igsoon ko kung sa mga tao nga na nga mga unsa kabangis nila ayaw dili nato sila lugson na kay bayot nga anak na kay igsoon nga mga kriminal pasagli sila kay naganto sila sa sala. Pero ang good news igsuon ko maluwas sila pero dili sila sa sulod sa gingharian kita igsuon ko ang maghari uban kang Kristo ariya nato silang tanan og ang yawa og ang mga demonyo igsuon ko dili gayon sila malos og mao na silang ilabay ngadto sa metapor katong dili na literal nga kalayo nga nagdilab nga mao ang gitawag nga lake of fire the second death. Ang meaning nga lake of fire dili kalayo nga nagdilab ikaduhang kamatayon. Kaya ang primerong kamatayon gitambog didto ang primerong kamatayon mao nang sala ug ang Hades ang naghikot sa ang piniriso man ang Hades mao na ang kalibutan sa mga patay itambog didto sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mausab nga mingo ka ang yawa nga kwan ang kadtong mga wala
lista sa kinabuhi sa Lamb's Book of Life, wala malista, mauto ang mga yawa dili to tanan mga tao. Kaya ang tanan mga tao na lista sa kinabuhi pinagi sa dugo ni Kristo. Amen. So kadto lamang mga igsuon ko ang ako ipaabot ni kaninyo kay 30 minutos naman ang hilabay. So dagan salamat kaninyo sa inyong pagpaminaw kini si Bradland Doligaspi, magaingon kaninyo. Dagan salamat. Oh, God bless you all.